Lagutan ning akong mga kumpare. Basta gani na makahuam na sila kwarta, di na gyud magpakita. Kay way plano mo bayad. Kadaot ni mga tawhana. Tanawa ron. Wa ko kapalit og bugas. Mantinil kog buhat ani akong mais. Imbes ako ang taning ibuhat kay ako ang taning siya himong bini. Unsa man yung binhi ani ron nga wa na man ko'y lungagon. Pahis si mga kumpareha. Magkita ang ito ko tigbakay ng mga buangab. Paduklong ko gitong o ato. Wa ko'y malungag tungod sa ilang huwam na kung wagi sila mo bayad. Mga surprise mga gana. Tingnan lang ang buhat ng aning mais ako no. Tinaka, pag tinapakalauna aning mais ah. Tani. Hina ng mga buang na nasa nagpakita. Salamat kay Marbubayan, naging siguro ni sila. Pre, pre! Pre! Pre, kaniya mo, pre! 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 Oh, pre! Matay, na lagi kasi mukhang kamaisan, pre. Oh, akong Kana gibuhat na, pre pre. kay. Awa mo gusto ko nyo pre singo tama kiniya mo ron pre kay. Makakorta. Paminta si pamuga pre na di pamalit og bugas. Pre. Katay mo pre ah ka 3 mil naman tayo mangutang pre nya. Unahin ang ko ato ga usa ka gatos. Ah, usa ka libo. Eh pero magkapit og bugas eh ikaw pre kay 5 mil to imong utang pre kay dako-dako man kitong utangan nimo pre. Pugo nimo eh. Di ko napakita ka na ko ron. Gwapo lagi kay karon, pre. Oh, Gwapo. salamat. Kay pamuhok nimo, pre, no? Oo, nilang ko ato 2,000 pre kay. Para ko ba ito ko gas pre. Jesus. Kaya niyo magpakita diri ay. Ay, pre. So, sorry kay pre. Ako pare kami pre. Baw lang. Pre, pre, paminaw ba? Ba, pre. Kuha gid mo ron, pre. Ay, wait lang. Kuan, pre, ningari lagi mi, pre, kay matay dili pa mi kabayad sa among utang ron, pre. Oo, pre. Pre, bawal lang mi, pre, ba kay. Pre, ba nya kana. Unsa? Di, paminaw sa pre. Pre, pre, Muway mo ka gwapo, pre. Paminaw. Ay bag ko. Ay bag ko niya. Pre, unya ra, pre, unya ra, pre. Ano kung kayong buhok mo, pre? Pre, paminaw sa ba? Sino palabayon niyo kumo na ko eh. Unya ra, pre. Mayroon na nga. Paminaw sa samo istorya, pre. Yari, ako ang puhang. Gwapo kay pare, no. Taya gini pre. Ululuhan niyo ko ninyo kay buanga gini niyo. Dili, dili, pre. Ay, Pre gwapo ko. Gwapo. Kuha yo. Tayo uwaw mo niyo pre. Ay lagutan niyo ninyo. Eh, pre, nausok na namong mais, pre. Oh, sorry pre. Ah, pre. Ah, gwapo ko pre. Ah, gwapo. Pre, pre, kanang pre, kanang ninga naalagay may bidre, pre, kay kanang gawa sa kanang gwapo kay ka, pre, kanang. Kanang pawa man may balik, pre. Pre, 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 palit na magbugas, pre. Ah! Bugas, pre. Wa gyud malungag, pre. Ganda mo labat sa ungo eh. Ganda mo labat sa ungo eh. Mga mo na bawo man kay buhat ani ko magawa kay kapat og bugas. Nagpugos na kog buhat na akong binhion para kay pugas sa duha ka hektarya na akong daruhan. Unsa ko ipugas nga ako ni pagaling nya karon manghuwa mo na kog prapet bugas. Ah, kanang kuan na lang, pre, ug wala kay kwarta kanang bugas na lang, pre. Bugas Oh, lang. pawa man lang may Eh, bugas. kamo pre. na lang magpagaling. Oh. Di dili, pre. Di kanang bugas daan lang, ba? pre. Karan lungago na di ka maluoy na mo, Ah, pre. Wala sige may pre, sige makaon, pre. Karon pre kay mao man gina inyong kabrano pre. Kumo kay gwapo man kay ko. Oh, gwapo kay ka, pre. Taya gini yo. Na kay bugas, na kay bugas dito nyo, pre. Isang artista ang kaprihan na gunaon pre. Si Alimukoy. Di pre si pangalan to, pre. Babalo. Ah, ah, ay, ikaw pre, ah, ay, kasi isang tao, ay, hindi ko na ko pre, sige, isang tao ko pre, kasi, ano, Amura kag gikuan, pre, kanang Felix Labador. Felix Labador. Di mo to, di mo to Salvador, ya pre, Salvador! Oh, kana mao ni gina, pre. Oo, Felix Salvador! Eh pre, eh, pre, kanang gusto na ko nga, para nga na, mga mo ba, gwapo mo ka ko. Oh, gwapo. Ah, sige, sige. Wala ka Philip Salvador, pre. Asa mo bugas, pre? Asa mo bugas, pre? Ah, pag anto sa wag buwan sa ni pre. O kaya niyo pre dalig uga para mauga og dali kay buhat ato pagaling. Pala lang tumugtang sa akong bugas. Sige, buhat mo. Uga, oh, kaya. Wala pa. Bugas man, pre, dili Di, magini, pre. sige, mao na ito'y pagaling babait bugas. O kaya ninyo, kaya ari kong palando ko dili pininitan ako, ha? Sige, sige. Kaya ari ko, ari ko magtanaw ko ninyo. Pre, daig-daig pa tanga gwapo. Gibuhat ta sa init. Kato sa patakaon ani nga. Ay mo si Tabi pre, o kaya niyo pre para madaling uga. Agwanta na ta, pre. Agwanta na ta para makakaon ta. Buga na yung taon. Oy, kaya wala na may bugas. Init ta, oy. Pre! Ha, ala, o kaya niyo lang mayo kay gwapo ko. Palandong ko dire kay upainit mo diha. Pre, kanang Eh, kuan na lang, pre. Ikaw lay bahala ka, pre. Hoy! Hoy! Lingawan ako. Nalagan! Wa ka huwam!